Atong topic karon mao ang paghisgot kung duna ba'y simbahan nga makaluwas kanato. Tungod kay mao kanay kasagaran gidebatihan sa katawhan nga ang ila lang simbahan ang makaluwas, maura na nga simbahan ang makaluwas. Pero igsuon wala gayoy makita sa Biblia nga kung unsa ang simbahan nga makaluwas. Atong sabton kung unsa gayud ang simbahan, kay kung imong basahon ang whole Bible, wala gayoy simbahan nga gisulat diha nga mo'y makaluwas. Pero dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo nga dunay usa ka paagi ang Dios aron kita maluwas. Mao nga iyang gipadala ang iyang anak nga si Jesus aron kita maluwas, aron pagluwas kanato nga iyang mga katawhan. Igsuon, ang tinuod nga simbahan sa Dios, ang tinuod nga simbahan mauna kita nga iyang katawhan. Ikaw, igsuon, ako, kitang tanan ang tinuod nga simbahan sa Dios. Busa, kung bisan asa ta moadto, dala nato ang simbahan ni Kristo. Busa atong ampingan ang simbahan ni Kristo tungod kay kita ang simbahan sa Dios. Busa mahimo kita nga maayo nga modelo sa tanan nga katawhan. Tungod kay kita ang simbahan sa Ginoo. Tanang atong gisimbahan karon, kanang tigumanan karon nga gitawag nato og simbahan, igsuon building lang kana nga gihimo aron kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo maghiusa ni ana nga building. Building lang kana igsuon, apan ang tinuod nga simbahan kita nga iyang katawhan, kita nga iyang iglesia. Igsuon atong ampingan ang simbahan sa Ginoo. Tungod kay kita na ang simbahan sa Ginoo. Kita ang makita nga hulagway nga simbahan sa Ginoo. Dala na to ang simbahan sa Ginoo, busa bisan asa kita atong isangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo. Tungod kay kita ang simbahan nga tinuod. Igsuon dili na nato libugon ang atong unahuna nga dunay simbahan nga makaluwas. Tungod kay bisan imong basahon ang Biblia sa Genesis to Revelation, wala gay nakasulat diha nga adunay simbahan makaluwas. Ang makaluwas nato igsuon is only si Jesus. Gipadala sa Dios si Jesus aron pagluwas nato. Tungod kay kung bisan atong basahon ang Biblia Genesis to Revelation, wala gay kita makita nga simbahan nga makaluwas. Pero tungod sa kaayo sa Dios kanato aron kita maluwas, gipadala niya ang iyang anak nga mao kanay galuwas kanato. Igsuon atong basahon sa Buhat 4 versikulo 11, nag-ingon diri, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod sa balay nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Igsuon, sa pagpadala sa Dios ni Jesus dinhi sa kalibutan nga iyang gipakatao aron pagluwas nato nga katawhan, gisalikway siya. Daghang tao nga wala midawat kaniya, daghang mga tao nga nasuko kaniya, apan igsuon atong nakita karon nga ang gisalikway nila gihulagway diri nga bato nga gisalikway, apan karon atong nakita nga ang ilang gisalikway kaniadto nahimo kining mahinungdanon. Tungod kay karon atong nasabtan gigsuon na pinaagi ni Jesus kitang tanan na luwas. Igsuon timan nga dili ta masayop, lahi ang gapakatao o gipakatao. Tungod kay si Jesus gipakatao sa Dios, ang Dios mo ay gapakatao niya. Kay adunay mo ingon nga si Jesus nagpakatao. Igsuon si Jesus dili kapakatao siyang kaugalingon. Si Jesus dili pakatao siya sa Dios, ipadala siya sa Dios aron pagluwas nato ngayang katawhan. Sa Buhat 4 versikulo 12 nag-ingon, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Igsuon ang tinuod nga kaluwasan ato gayud nga masabtan, ato gayud nga masabtan diri sa verse 12 sa Buhat 4 versikulo 12 nga ang tinuod nga kaluwasan wala sa simbahan. Isuon ang atong kaluwasan wala sa building karon nga atong gisimbahan. Tungod kay napadala ang Dios ni Hesukristo
aron atong makablagan ang tinuod nga kaluwasan. Isuon aron atong makablagan ang tinuod nga kaluwasan, aron kita maluwas, atong dawaton si Kristo, atong ikinabuhi, atong siyang pasidunggan, atong i-accept si Jesus, atong ikinabuhi si Jesus sa matag adlaw. Kung gusto ka, kung gusto ta nga maluwas, aron atong maangkon ang tinuod nga kaluwasan. Diha lamang kaniya makaplagan ang kaluwasan. Nag-ingon diri nga wala na ilaing ngalan nga gihatag ang Dios aron pagluwas kanato, mao na si Jesucristo. So, ato basahon sa Roma 10 versikulo 9, nag-ingon diri, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, o sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Isuon, nag-ingon diri sa Roma 10 versikulo 9 nga maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, kung mutuo ka nga si Jesus mao ang Ginoo, kung mudawat ka ni Jesus, igsuon, maluwas ka. Apan, ang pinaka-importante ana, nga nituo ka ni Jesus, nidawat ka ni Jesus, kung imo siyang gikinabuhi. Tungod kay kung nituo ka ni Jesus, nya wala nimo siya gikinabuhi, yes, nituo ka, apan wala nimo gi-apply sa imong tinuod nga kinabuhi, wala nimo barugi ang imong pagtuo diha ni Jesus, useless ang imong pagtuo, igsuon. Tungod kay nag-ingon si Jesus, nag-ingon ang Ginoo nga daghan ang magtawag kaniya Ginoo, Ginoo. Apan moingon ra si Jesus nga wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Isuon, samtang buhi pa ta, samtang may panahon pa, samtang kumplito pa ta karon, samtang active pa ang atong lawas, samtang wala pa yung malfunction sa atong lawas, isuon na atong pasidunggan ang Ginoo, atong dawaton si Jesus ug atong ikinabuhi sa matag adlaw. Tungod kay nag-ingon siya diri nga sa kinasingkasing mutuo ka, nagibanhaw siya sa Dios. Isuon sa kinasingkasing, meaning kinasingkasing gyud nato matuuhan nga si Jesus mao gayud ang makaluwas kanato. Tungod kay kung nagtuo ka, apan dili kinasingkasing ay imong pagtuo diha ni Jesucristo, isuon dili nimo maangkon ang kaluwasan nga ihatag ni Lord nimo. Sa Juan 10 versikulo 27 nag-ingon, ang akong mga karnerong mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Isuon, nag-ingon diri nga ang tinuod nga mga karnero sa Ginoo, ang tinuod nga anak sa Ginoo, namati kaniya. Nagbuhat sa iyang kabubuton, nagsunod sa iyang kabubuton. Mao kanay mga tinuod nga anak sa Ginoo. Ug tungod ni ana isuon, magampo kita sa Ginoo, magpasidungog kita sa Ginoo, mailhan kita niya. Tungod kay kung sa kanunay ikaw magsampit ni Lord, kung sa kanunay ikaw magampo sa Ginoo, mailhan gayod ang imong tingog. Dili makaingon si Lord nga kinsa marong gasampit nako. Kay kung sa kada adlaw, kada gabi o sa tanang oras, sa tanang panahon, magsampit ka sa Ginoo, nagpasidungog ka sa Ginoo, mailhan ka gayod sa Ginoo igsuon. Kaysa musampit lang ka kung aduna kay gikinahanglan sa Ginoo, makaingon si Lord nga kinsa marong gasampit nako. Dili nako familiar ang iyang tingog. Usa mao kanay kalahian igsuon kung sa tanang higayon, sa tanang panahon, ikaw nagsampit sa Ginoo, nakailagad ang Ginoo sa imong tingog. Ug ang tinuod nga anak sa Ginoo, nagsunod kanunay kaniya. Sa Juan 10 versikulo 28 nag-ingon diri, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Nag-ingon diri sa verse 28 igsuon nga ang Dios maghatag gayud kanato og kinabuhing walay katapusan. Mao na siyang eternal life. Ato gyud kanang maangkon igsoon kung atong i-accept si Jesus sa atong kinabuhi. Kung mutuo, kung mudawat kita ni Jesus ug ato kining kinabuhi si Jesus sa atong tibuok nga kinabuhi.
atong yun nga maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong maangkon ang everlasting life, mao kay ganti nga gitagana sa Dios kanato igsoon. Ato kanang ma-receive, ato kanang maangkon. Nagingon siya nga wala nagayoy makaagaw kanato gikan kaniya. Wala nagay makaagaw kanato kung kita nahiusa na sa Ginoo. Wala na makakuha kanato, wala na makasnatch kanato, wala na makahilabot tungod kay gi-cover naman kita sa gahom sa Ginoo. Gi-cover naman kita sa iyang Holy Spirit. Gi-safety, gibantayan naman kita sa Ginoo. O wala na makahilabot kanato bisan kinsa. Tungod kay iya na kita sa Ginoo. Naisakop na kita sa Ginoo. Isuon, atong dawaton, atong i-apply sa atong matag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Isip, katawhan sa Ginoo. Mutuo kita nga si Jesus na ngayon. Aron atong maangkon ang tinuod nga kaluwasan. Usbon ko, walay simbahan nga makaluwas, kundili si Jesus na ngayon ang makaluwas kanato. Tungod kay si Jesus ang ipadala sa Dios aron pagluwas kanato. Walay mabasa nga simbahan nga makaluwas kanato, kundi si Jesus lamang mao makaluwas kanato. Usbon ko nga tinuod nga simbahan mao kana kita nga iyang katawan. Kita nga iyang iglesia, kita ang tinuod nga simbahan. Tungod kita ang musangiyaw sa pulong sa Dios. Kita ang modelo, kita ang maayo nga modelo nga mopahayag sa pulong sa Dios sa iyang pagkamaayo. God bless sa tanan.